Mga solid na kong mga followers, salamat sa inyong tanan sa walay paglubad ug lantaw sa ko ang mga videos. God bless kaninyo. Kung unsa gani imong mga post sa Facebook, mailhan ka kung unsa ka nga pagkatawo. Example, kung ang mga post nimo kay puro pangaway words, mga patama nga quotes, mga pagpanaway nga quotes, it means ingana pud ka. Aminin. Kung ang post nimo puro kalagot, puro kasakit, puro problema, it means wala kay kalipay, wala kay kalinaw sa imong kinabuhi, nagpuyo ka sa pagdumot, ikaw ang talo. Kung ang post nimo or mga share videos, mga share quotes nimo kay puro mga kabuang, mga walay kabuluhan nga mga videos or quotes, it means ingana ka pagkatawo. Pero gani ang mga post nimo puro encouragement, inspiring, mga pulong, mga share quotes o video nga makalipay, it means ikaw ang tao nga malipayon, malinawon, mapinasayloon sa iyang isigkataw, kabalo mo dawat og tambag, kay mapaubsanon, mapasalamaton sa Ginoo sa tanang butang nga niabot nimo, kasakit man o kalipay. Og tungod sa post nimo nga maayo, daghan pud kag matabangan nga mga tawo nga ma-encourage, ma-inspired ug labaw sa tanan madasig sa iyang kinabuhi. Mao bitaw nang kung manginstalk ka sa tawo, adto ka sa iyang Facebook timeline, mabasa nimo iyang mga post, makabalo ka kung kinsa siya.